Moy, palitis akong tubig hadto moy. Unya na. Naman, kung subay pulos ana sweldo nimo, ug di po ka masugo. Ah, sige. Agay. Lo, usa to. Unsa man to? Bato. Mupalit ako tubig, Oh, sama ka moy. Ibulagan ko niya, Squirt. Kira na. Sebelum lagi. Agay. Itong mali mo ko kamat. Ha? Nakay tubig da bed. Ay, Layo apo kay tong sa Manila sa manig ehe. ay ako man ang ihi dantoy. Mama diri pa may usulod mga ehe. Hani mo ko mangihi kidi og ganahan mangihi anang kilid-kilid kay para di makita akong utin. Kani na naman oh. Pagkaway klaro ni Lasa magyapon ni ehe. Ang ihi man gyap. Na naglibog na ko anda to pare-pareha mo kong sulodlan. Apulos ka. Ay, Part, ikaw, tulog ko, Part. kung kinsa man ganin ninyo ang naitsadag plano mo'y mahimong forman ang tukuro nato nga balay karon. Kani ako, engineer. Okay po ning plano kaysa pada na din ha. Ako engineer. Ayaw na da bed kay palpak kay ka, boringog kay kagotok. Ay nagpakita nang imo ah. Nindot man ni ako ah. Ayaw na lagi. Tanawa gani. Mo ni bagong forman. Sana magkataon. Yan lagi siya na forman. Brad! Oy, Brad. Bakit? Naam lagi pusi. Lagi suka datong gitulis ko Brad, gapalit ko. Bay, nakay pang self-defense. Lagi. Ay sa pagka. Ari ni muslim. Ay, pag binuang, Brad. Ari ni muslim Brad. Kung sa pamay mga gamit diha. Wala Wala, kiri Brad. no. Wala na. Kintas. Adi ko na manawat. Kinsa mo tayo kaban? Di wala po. Taga sa mga ulis nito. Kinsa bang na to ba? Wala ko kalibutan na to kung sa to. Ate, rin mga mura. Isa squad. Ha? Isa ka na. Kay uso na lang ba kailang pod positioning karon ato sa ni obserbaran. So wala man siya ano. Asan tilawan ha? Wala. Nan? Balita Pino, cancer sa atay tungod ay siga inom. Di gini maayo na magsige inom gidi ay. Maoroy mo ba hindi nagigumuinom? Mo nang ako ani mo undang nagyug ko. Undang na pudi kag inom di ay. Undang naglantog balita. Kamatay yung inom. Kamatay. May magkuparihan ng ilang atay kay mga weight. Kanila mga atay mura man ni og mga atay sa manok. Squad. Oy, Hato unahan bagis natsan ko hato impas kira kong sweldo gyud. amo gadangag puday ka. Mugana ako gitong ipabarang gyud. Ay moy, ayaw pag mention og barang pasagda itong tawhana kay kato nang inahanglan tog kwarta. Mo nang katong kita mo ayaw na. Kana mo balik ka mo times na yung blessing ana. Basta ayaw. Pareha adto, gikawat akong kwarta. Akong gokdon, tabangi ko gokon. Hoy. Og madakpan nimo yung peso sulod sa box, imo nimo 1,000. Sige. Dakpa gyud. Ayay. Ay. Kana akong dakong sala nimo, mabot ra man sa panahon nga mapasaylo ra ko nimo. Dili ta magapatay.
Oh. Paano wala man na imong kuha na magkuha mo para ako atag samanta. Pagkaon. Kanay naman. Pagkaon ba? Adtong September 20, 15, 19, unsa may panghitabo diri sa kalibutan ana? Wala may kabalo. Dinha nagsugod ang expedition ni Magellan. Pasagad. Kanang adlaw unang nakaigit si Magellan. Mama nangatawan mong sakto man siya. Sige po. Na. Patsada biday kaayo na naatay uyab sa? Kay naatay kusog kada adlaw tungod sa uyab. Narbaho ta tungod sa uyab. Muli ta sa balay. Naatay uyab ka ulian, natay kakadol. Ikaw, Squirt, unsa may gahatag ni mo kusog? Utang. Utang may gihatag na kong kusugbong. Yung trabaho ko para sa utang, naning kamot para ibayadan ng utang. Kay pala utang mangugulit si Manday mo. Pala utang manggug ko. Ay, unsay ato? Ay, wala ra, nilingkod ra. Ah, hoy, cute lagi ka. Ay, salamat kaayo. Ay, kuwanton, pwede mga number nimo? Oh, sure. Hoy, asa to? Asa ko cellphone? Kapuha ko cellphone. Salong sudron, sa may simbahan. Parera. Akong tagbuon. Tara pa dapita. Asa man ako? Ha? Oo. Park. Oy, Kung si Quinta na hulog. di ba na 50 usa ka libo ba na ganiha? Si Quinta ni Hani, Usa ka libo na ganiha. Usa ka libo na ayaw ko kuan ni ay kawatan usa ka libo. Anto. No, si Quinta no ni akong skalibo. Tep, tep. Ay, Dok. Call mo ko ng motor tep, kaya ko lakon tep. Nah, naaraba po ko yung lakon, Dok. Kanila mong kamuy mo, okay, murag di na niya gamito na. Nala, sige. Sige, Dok. Moy, call mo ko ng motor moy, kaya ko lakon moy. Sa, Dok? Ay, ayaw laman day, baling pagka-flat man day kayo, ana. Nala, sige moy. Moy, Ay, aman. di ba niyon kunin mo ganihang ipabulket? Ako naman ang ipabulkit ganiha. Ay, nga nang plat pa magyapon na. Abi man ako ka naman ipabulkit. Ay, Brad. Brad, bago tuod kong kolektor, Brad. Ay, bago di ka. Lindig, oh. Bago kang kolektor? Oh, bago. Asa man itong kaanding kuan, itong tig-kolektan ako dai. Undang na mo, hing resign kay sige ra man siyang taguan ug likay-likayan na niyang mga kuan. Kolektahan. Mao ba? Nga, ikaw, Brad, magatago-tago ko ka, Brad, og kuan. Kanang nimunglikta nimo. Ay, dili ba, Brad? Mubayad bi ko dayon. Buang mo tago-tago mo ko mo bayad bang ko dayon. Dibuang Ayun tara. na, Brad. Pila man di akong kuan dia? 500, Brad. 500 dara, bayad ko. Oh, pirmahira di, Brad. Gani. Pirmahira. Iti una kay kuan. Mubayad bi ko mamang mobalik ko ng obligasyon mo ginatong bayaran natong utang. Nakay batang lalaki, Brad. Oh, naa. Ihatag ra ko nakita mo guna ko nito dulaan ihatag ra na sa imong batang lalaki, Brad. Salamat.